Watch the star. Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalinlaing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. Watch the star. Gidalit sa Armen Drama. Watch the star. Ako si Samuel. Ginaingon, kung may asawa o may tulubago na, ayaw lang pagkuha og extra pa. Aron lang magubot ang kinabuhi sa imong pamilya. Utok ang gamita. Mao kini nga hitabo sa akong kinabuhi. Nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Ma, ako lang sa ibilin mo si Inday, maha, kay mo duty na ko. Haid man dai Samuel. Padung pa mo pauli, ma. Ita, alas 8 na mas gabi. Usab ko sa kutob ang trabahong Samuel. Alas 5 sa hapon, ma. Tiya mo na, alas 5 sa hapon, anya alas 8 na pasado pa siya. Karuhan ng bana ni mo ita, oy. Pasibili ka buangan ng laing babae. Ma, kuha na ko si Inday. Alas 9 nas gabi Samuel, hinanok ng inyong anak. Ano na ako sa pagkatulgos bahay, uy. Di mahimo ma, uy. Ako rin usa sa bahay kung aning matug sa inyong among anak. Baya, no. Di ka pa ana, makalugar ka. Makalugar sa unsa ma? Ato sa kwarto akong apo, hinaya, aron di makamata. Kasunod gani ba, kung mag-overtime gani ka, pag-text, uy, baka ha, panawag. Sorry kayo ha, kalit kayo nga mong uti gahapon eh. Alas 9 naman kunot gabi ni magikuha ang bata dito sa ilang mama. Grabe hasad mo, uy. Traffic kayo ita. Ay magkakutang iyas kasada nga. May mong singgitan ako mga sakyanan nga. Padaganon. Padagan na kay nagdali ko. Lisod sa kayo. Ikog na ba kay kong mama? May permi na akong mabinla ni Inday. Lagi, sao magunay nga. Kini traffic ba? Atong daan, maulang yapon. Nya mga sakyanan, nagkirakan. Walang traffic yung gayo. Parang kabalay ka, kaya magkuha lang tagyaya. Nga, makabantay ni Inday. Yaya, good tatot. Dugang nas gastuhan ninyong magtiayon. Magkuha na lamig yaya, ma. Aron nga, dili ka na kuno mahago, matod pang Samuel. Ha, baya, no? Nahala, sige. Inyo man ang anak. Dili ko mapugong ninyo. Bahalang pila pa kayayang inyo kuhaon. Kining Sabet, mulakaw na ko ha. Ikaw na'y bahala ni Inday. Sige, ati ako na'y bahala ni Inday. Inig-abot ni Kuya Samuel ni mo. Ati man na lang palihog ha. Ilabi ng iyang pagkaon. Nakaluto naman ko. Ingna lang siya nga, sayo ko milakaw. Ugwa na ko mo paabot pa niyang moabot. Sige, ati Ita. Konsultihan anak si Kuya Sam. Okay. Kisa ko sa kong baby. Baby love. Ato na si mama sa work ha. Kini Sabet, ato na ko ha. O, ang pagkaon ni Kuya ni mo ha. Lagi ati. Bye-bye, baby. Bye-bye na ni Mama. Bye-bye, Mama. Hi. Uy, la, Kuya. Nakainom ka na ni Maho kang bino lagi. Slightly. Gamay na tawag. Gutom ko na. Lay pagkaon. Na ako yan. Nagluto man si ate sa wapas siya mato sa trabaho. Kaon ko. Ang bata. Nakatug na, Kuya Sam. Kanindot si paminaw. Kanindot yung pamation. Tawag naman ganyan mo, Kuya Sam. Ngayon, di kang usampit ako, Kuya Sam. Di na ko. Lihog na ko gipo sa akong giganaan, sabit. Sige, Kuya Sam. Cute yung pamation eh. Sultan. Kalaban sa kong oo eh. So, kamao kang muhilot? Kamao, Kuya. Pahilot ka? Sakto na, Kuya. Uy, taod-taod naman kong nahilot ng mong agtang. Ikatug na lang na, Kuya. Tapad saan ako, Bet? Sabad na, Kuya Sam. Uy, nga nagutang patuparon man ko nimo. May mag-imo kong asawa. Ikaduhang asawa? Si Kuya Sam ay... Daga ka pa ba, Bet?
Oo, kuya. Pero may anak na kong usa ka buok, tuwa sa Mindanao, sa kong mama o papa. Oh, Napaangkan ko, Kuya Sam. Animal tong lalaki na nakapaanak na ako, kipyaan lang ko. Misibat, yun. mau ba? May anak na ka? So, mahimo day nga. Nga, Nga, unsa, Kuya Sam. nga himuon ti kang extra sa akong kinabuhi. Kuya Sam. Magawas na ko din sa inyong kwarto ni Ate Isa, Kuya Sam. Ayaw sa gawas. Oh. Sabi, ayaw sa pa. Aw, kalindot magdunggan. Ay, Kuya. Kilo ka, anak, Kuya, uy. Akong di na, akong suds. Kilganon ba ko? Basta dunggan na, Kuya Sam. Iuliwat na ko sa mundo nga na. Kuya. Kung di ganon ka niyang dapita. Ito pa mo na weakness mo sa bet. Kuya. Ay, dila ko ay aon. Kuya Sam. May nag-doorbell, Kuya Sam. Di asa ka, Kuya. Yay. Murag madada. Di ganon sa dunggan. Si Samuel? Nasa ilang kwarto ni Ate Isa, ma'am. Mao ba? Dawatan ni o. Gikan ko sa mall, nagpalit kog nice dress alang sa akong apo. Ambi, mambi. Di na lang ko magdugay. Ang ako ding apo? Natuk, ma'am. Mao ba? Sige, hadto na ko. Sige, ma'am. Kinsa tong nagdoorbell? Imong ugangang babae, kuya. Diya siya gihatod, sinina sa inyong anak ni Ate Esa. Kuya Sam, sige na, pahuway na, kuya. Dali sa diri sa bet. Kuya. Ay, Kuya Sam. Pahuway na, labad pa ka imong Kuya. Labad akong pero kaya sa laing bus na naglabad. Tamali sa Elizabeth. Uy. Diha ka sa... Diha ka sa... Birthday man mo ugma. Nya sa Baddo man. Unsa man? Adto unti kas inyo ha? Bay Samuel. Mag-inom ta? Kining maglindot na da. Sige. Sige, bay dino. Sige. Magpaabot ka na mo ugma. Okay. Unsay ato nimo? Na si Samuel day. Si Kuya Sam? Oh. Naaman, kinsa day ka? Ay, padayon na siya sa bet. Dali lang, dayon, bay dino. Okay. Uy, baya, may ginagdakag subaunong baboy bay dino da. Alam mo, kini sumsum sa tong imno, di ba? Alam mo, Oo, pero... Kining api. Pero... Kanindot. Bay, mas lami ng imong mid. Uy, lamig bitaw kayo siya, no? Nyasan, nakatilaw na ka. Aman na, eh. Mana? May kay mudas ka, ma. Yamat. Kinsay nga niya? Sabit. Sabit? Masabit ka ng imong mid bay Samuel. Ngayon. Lagi. Ngayon, tingog ni Bay Dino. Si Ita. Ayo! Siya to, bay. Nasa bit, bay? Nasa suod. Nagpagkatugos bata. Kinsa di ka, bay? Ano nangita man gani sabit? Gusto ko mag-isulti nga. Ako'y amahan na yung anak, bay? Ikay, amahan siya anak? Oo, akong kuha sa bit. Atiman man siyag anak sa laing tao. Wa man niya taon atiman na ang kaugalingon niyang anak. Unsa? Sabit! Uy, laway mo, eh. Laway. Uy, sabay! Sabit! Gawa siya! Sabit! Kining, paliw ka ba, ha? Ayaw pagsingit-singit niya kay... Kapastos ba ni mo, eh? Away magbuot ako musinggit ko ba, ha? Pagawasas si Sabit kay magdugan mig ulis Mindanao! Sige. Sabit! Laway lagi mo, eh. Laway. Ati karon maremo.
Sining, di ni mo mada sabit. O gano? Di ni mo mada. O nga nung dili man. Ha? May katungod ko ba kay ako'y amahan siyang anak? Nganong dig amahan kasi ng anak? Ha? Oh, usa? Ikaw? Kita ba rin kinabuhi sabit, ha? Kita ba? May relasyon mo duha sa sabit, ha? Doon na, babay! Nagsilos ko diyang mingon ng lalaki nga iyang dadon pagbalik sa Mindanao si Sabit. Awalang na mo pugni nga iyang dadon si Sabit. Aron, adi po ko masabit. Maguto manghigala ang kaagi ni Samuel din hining atong tulumanon. What's the style? Hadlok masabit is style. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.